Mo nang gibiya mo, balik na, igsuon. Okay, salamat. Matod pa niya, kay ning biya daw ta, mo inungdan ning biya ta sa kamaturan. Mabasa ba na sa Espiritu Santo na ang pulong pagbiya sa grupo, mao'y pagbiya sa kamaturan? Tubag, di na kinahanglan basahon pa, kay nag-istorya kitang duha, o ako imong gipangutana, dili ang Spirit of Prophecy. Bosa pangutana ako, ligda ko pangutana, ayaw gamit og Spirit of Prophecy sa kamatuoran. Kaya ang Spirit of Prophecy nagtudlo na daan sa kamatuoran nga inyong gibiyaan. Okay, salamat. Buot bang pasabot imong giangkon karon sa katilingban nga imo ra dayta o dili na mabasa katong imong statement kaganiya nga ang pulong sa apostasy pagbiya sa kamatuoran o kami kay nibiyaman sa inyong grupo mo hindang apostasy. Ang tuwan ba nimo nga imo ra dayta kay wala makay mabasa, tubag. Tubag, naay mabasa ang apostasy, oy pertinaghanas writing Ellen G. White, pero ang imong statement kay imong gipahid na ako man to, mo nang mayong ko nga ang mobiya sa kamatuoran, apostasya na nasa writing Ellen G. White, murag apil mo ana. Kanbing kog apil mo ana ako na. Okay, sunod. Kanya palo pa ko diha nga ako ra ba na. Okay, niingon siya kaganiya nga dili na mabasa kay ako yung pangutak na karon na po niingon siya mabasa daghan sa writings ni Mrs. White. Unsa man gyud tinuod Mr. Laing? Mabasa wala tubag. Ang apostasy mabasa lagi na sa writing Ellen G. White. Katong akong gingon ba nga ang mibiya apil mo ana ako na. Okay, salamat. Wala diya ko gugda. Okay, Kay kung salamat. apostasy, ay brother, kalma lang. Okay na. Kalma lang. 1 minute ni. 1 minute. Kung gusto kag apostasy nga word, daghan sa writing Ellen G. White. Busa ayon na lang pangitaa kay matubag man na dayon. Katong akong gilitok ba nga apil mo ana ako ba? Dito ko gugda. Kay mo Okay, salamat. Enough na nga naduwang diya isor sa dili gid niya na mabasa kay. Objection, Mr. Moderator. Nagkonklusyon. Gadi ko no, gilitok klaro ato kadungog sila na ang pulong anay. Ayaw niyo counter mo pa. Pamana sa ko ayaw counter ha. Gitubag na ko nga ang pulong apostasy daghan mabasa sa writing Ellen G. White. Pero katuba kong gidagdag ba nga apil na mo ana nga minggawas dito ko pangutan mo na akong giingon. Ayaw ko og atog conclusioning nga wa Okay, so pangutana, sunod pangutana. Okay, sunod ka pangutana. Okay, sunod ka pangutana. Basaw tani. Sunod pangutana. Mabasa kananihan ni Brother Reading sa Testimonies to Ministers, page 61, bahin sa History of Truth. Pangutana, nabasa na ba ninyo based sa context o wala? Diba? Gibasa na mo ganina. Okay. Ay sa, kinapay sa kami. Ano naman eh? Kumana naman mo. Sige, pala yun. Wabi ako may next question. Ang next question mo yung mana. Gibasa na mo kaganina. Gibasa na mo gana ang history of shot. Unya, murag sa tema ni Winnie, apil man ha, mura og napamatud ang yun ang tema. Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Okay, sunod sa pangutana. Kaya nabasa man na inimo ang stray of shot. Pangutanan ako, kanang gisgutan ni Mrs. White nga stray of shot. Kami ba na o na ay specific na grupo during that time nga iyang ipasabot? Nindot kayo nga pangutana, dapat ko na specific time. Sila pa kuno na. Okay. Specific na grupo. Sila na or doon na specific na grupo. Katong specific na grupo, basta mo biya gani option, nya ni biya man pon mo di nakabahin mo anang sinulat ni Ellen G. White. Kung wa mo biya, wa ta mo mahimong kabahin. Mabasa. Okay, sunod. Pwede na to basahon kung imong ipabasa. Okay, sunod nga pangutana. Kay matod pa nimo naa man ay specific nga grupos during that time o kay ning biya may maapil daw mi ana nga specific grupo. Ang akong pangutana, unsa man di ay doktrina aning stray of shot sa iyang panahon nganong makaingon ka nga apil ni? Unsay doktrina ana nila? Unsay mensahe nila? Tubag, kung unsay lang doktrina, wa tay debate. Ang ato diya dunay bibiya. O kamo ni biya mo nang nagdebate puta. Ang nahitabo, kamo apil ana. Okay. Ano ang kapangutana? So wala kay kabalo kung unsa ang ilang doktrina. Objection.
walay konklusyon, pangutana lang. Ang pangutana na to. Pangutana. Ang pangutana gani, wala makagabalo. Kabalo, pero dili paminaw. Kabalo, pero dili siya mo'y atong gidebatihan kung unsa sila. Okay. Ang atong gidebatihan kamo nga nahimong S3. Okay, so ni-apply din mong history option na dili ninyo i-base sa context kung kami ba na o dili, ma-apply ba na ako sa dili ka mo ha? Ano diya? Ayaw konklusyon, pangutana. Pangutana rin, Okay. finish ko na ko. Tubag. Oh. Tubag. Nahimo lagi mong kabahin kay nibiya mo no. Kadtong nibiya na usabi lang doktrina nga gisunod, na usapod mo kay nibiya pud mo, awli ka mo apil ana. Okay, O ba pa mo biya, di unta mo maapil, balik na. Sunod pangutana. Okay, sunod na pangutana. Kanang dimension ni Mrs. White sa iyang writings nga Seventh-day Adventist. Kinsa na nga grupo? Kami, kamo. Again, usapag pangutana. Kining di bang mention ni Mrs. White sa iyang mga sinulat nga Seventh-day Adventist. Kami na o kamo? Tubag. Tubag. Ang tanan nga nahimong 70 Adventist, kabahin sa igo sa writing ni Ellen G. White. Tanan pong imbiya, kabahin Japon sa sulat ni Ellen G. White. Yan imbiya man mo, naapil mo sa kabahin. Okay, salamat. Balik na lagi. Sunod na pangutana. Anong hangyo ng Mr. Moderator Joshua na dili siya mo side comment sa ako ang pangutana? Okay, stop. Counter ha, Stop. dili na siya side comments. Nihangyo ko balik na. Di kaluyan gani. Okay, sige, sunod Okay, sumala sa tima nga inyong gipangatudan, Mr. Laig. Na ang Seventh-day Adventist Local Conference, walay kaluwasan. Sumala sa Biblia, kinsa ang adunay katungod sa paghukom sa naa sa gawas, ang Diyos o kamo? Tubag. Yes, nindot nga pangutana. Ang iyang pangutana, kinsa may katungod nga mohukom. Sa Biblia, ang Dios. Pero sa tima, apil gyud mo mahukman, basta di mo mubalik. Balik na, aruway hukom ninyo. Time is up. Para sa mga sa pangutana. Nahuman na, Kumana. dalang-alang ka. Okay, so unahuman ang pangutana ko sa examination nga 10 minutes. So mutindog na ang negative side para sa iyahang pagpamatuod sa negative side. Okay, so brother, sit na ba? Brother Warren, kung ready na ka sa pagsugod ni mong sulti, musugod sa dang imong time. Okay. Salamat na nga moderator sa tanan nga aniya karon ni saksi ni maong friendly dialogue. Ako na ang i-clarify nga dili ito pamatuon kay sa debate usa na may mapamatuon. Ang trabaho sa negative side is pagsupa sa affirmative side. So, karon ang ako sa obligasyon paghiling usab sa panggamit sa affirmative side. Na nahuman ang tubag pangutana kay ang tema sumala man sa Biblia, mabasa, masabot sa Biblia is OP ug standard reference. Ikaw mo ningon si Brad Laig at mga amigo, nakana ko ng punong pamatud-an, dili na ito na kinahanglan mabasa kay pamatud-an. Pero sa tema na ay mabasa. Ha? Di man na ito, kung pamatud-an, nag-conclude ka, anong punong pamatud-an, dili na na masahon kay pamatud-an man. Kunya sa tema, sumala man sa mabasa. So diha pala nga bahin, medyo adunay sungag sa argumento. Ikaduhang punto mga higala igsunan sa mga bersikulo nga gihatag sa affirmative side yang ibasa. Mga duulan ug mga siyam ka mga bersikulo. Nahuman na lang og basa wa pa ko nadungog. Na nabasa niya sa bersikulo kapitulo sa Biblia ang maong tema. Wa na kung mayroon siya na masabot atong tinan-an nga ang pulong an or o mag-uba na sila. Dapat basahon dito ang maong tema kay yaman ang burden of truth, yaman ang katungganan nga mabasa siya. Nahuman na lang puro aligasyon,
puro akusasyon batok sa Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated nga matud pa sa tema ngayon gipamatud-an is free option, walay kaluwasan sama sa mga manrulta. No? Ugad ko konsulto siya. Sumiyon ko aligasyon, akusasyon. O ngayon siya nga dili ipaghukom kay ako itong isulat din nga dili ipaghukom ha. Kanang pag-ingon nga di maluwas, di rin napaghukom. Ang lungsod na buot nakasabot sila at ingon nga di na kamaluwas. Kana usana paghukom. Ito ba? So usana sa bandayanan kung kaya aman tayo sa gitawag na to o ginili ang matapas mo na rito dapat doon na gugma. Na gugma. Now, kaya nga kung katumbanan, bili man ang pagkabatuod, mga higala kigsunan, kaya pagsupat nun. Nagbinsyo na po siya din di palang lugar, inyo si Brad Laig, na mag-usa ta. Mag-usa, o niya natapanihan nyo. Now, mahangyo po ko pinanda. Mag-usa ta sa iglesia. Mag-usa ta sa iglesia. Matapang gagawin nga, naano mo ikog. Nga, siyempre, ang atbang na walay ikog. Siya may gamit anang statement nga kamo na ikog. Kaya nga iya pagitudlo din nga kana kunong Seventh-day Adventist Church niya matupad niya kanang ikog ana kana kunong Local Conference Incorporated. Niya kining ilaha ha. Wala pa kining ikog ni ilaha. Pasig na iulod ako. Sabi porta mo pahayag ang statement dapat nahibaluta sa bukit ang sulti. Ano man? Kami nga nita rin aron nga ato ipadayag ang kamatuuran. Kung ngayon ka na kamo na ikog. Kanya kamo wala. Kaya mo kamutugaan na. Kaya pakutan ako. Kung sinaasan nyo ang rehistro. Kaya aron nga patas doon. Kaya mo naman ipakita din yung ang rehistro. Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated. Natapan niya na ikog. Napangutan ako buko sa inyo rehistro. Okay? Assignment na ha? Ikaduhang punto mga igalatigsunan. Matuta niya, gibalik-balik sa to ang pinanggaigsuon nga kanang pulong apostasiya. Pero ngayon si Badla na ako rana. Kanang pulong apil mo anak ako rana. Sa pagpalutaw sa kamaturan, hindi pwede nga magamit ang private interpretation. Kanang kinabuling mong pagsabot kay all opinions are equal with the absence of evidence. Ang tanang turang opinion na ba? Managsama rin na kung wala isaligan na ebidensya. Ayaw paggamit ang private interpretation. Kaya ang di masumala sa Biblia, SOP o standard reference, ayaw inaako rin na atin mo ng apostasiya. Kaya wala ang ginasulat dito, specific, na kanang po ng apostasiya, Biblia mo sa grupo, unang apostasiya mo, wala na nabasa dito. So daghan siya gihimong pala sila kahaponon. Una, ang iyang own opinion, kaugalingong opinion. Kaya matapan niya, apil mo anak, pero ako, kaya ginatag mo sa ko ang pinanggaigsoon. Ahaman mabasa, kaya ninong kaman nga sa renting ng nasisuwain, doon na ang mabasa, doon ang apostasiya. Aman ang inong giingon nga, apil mo anak, hinimbiya mo sa grupo. Kanang punong apostasiya, nagigipay mo na. Yeah? Dapat unta, ang alternatibo unta, iyan ang i-define kay one of the obligation of the affirmative side. Kung muingon ka nga, nibiya ng siraturan, dapat imo na i-define sa ipanggamit din ng mga source. Pero ngayon naman si Badlaig, ako rana nga nibiya ko sa grupo. Therefore, we conclude na wala kanto nasulat sa Biblia is OPIC standard reference. Remember, sa sulat sa Pedro may talagigsunan, dili pwede ang private interpretation. Kanang kinabalingong panapot. Okay? So, napunta mga talagigsunan. Matugta ni Badlaig. Nangunod mo. O niya, talagigsunan, di manunod. Ang nahitabo din, ganay programa sa radyo. Unya, kanang programa sa radyo igsunan, siyempre, musunod gina sa balay. Pero dili personal nga kami mo anak sa balay sa inyong mga kauban. Resulta na sila
pagdarat, yung nakasabot man. Ayaw, ingna na may sunod. May akusasyon ng po na. So, ang tema, akusasyon, aligasyon, ang iyakang deliberation, ayang tubag, akusasyon niya po, nga nabulot po namin sa ilang nakauban. That is allegation of akusasyon. Bantayan na kayo wala kaigsunan, kaya nagdala ko din o kung po naman kaigsunan, bayan sa gitawag nato o legal dictionary. Sa napuha kaigsuon, kung ato rin basa may mga higala kaigsunan, katong ipanggamit galing na lugar, winning. Kung ano ang gamit sa fixed perspective, yan na pa si Kipanggutlo ng mga LPS Misusuhay, wala nakasulat ang maong pamatutan niya. Therefore, sumala pa din igsoon sa legal dictionary. Kaya kuha, pagsupat mo gini. Dili mo gini pagkamatuon. Sa gitawag na ito o iyahang baruga. So, ang mga pastada ni magamit ka o Biblia is okay o ubang pang referensya, wala kay debate ni dili ko ni Bible study. Dili ko ni lecture. Therefore, ang obligasyon sa alternative, ibasa. Pero wala, gani dito nasulat, ang imahang ginamatutaan, gitawag ka na ini sa kanina 173 extrinsic evidence. Nga wala nakasulat diha sa libro, ang pulong ngayon pamatutaan, kanya nabuhat ka kabalingong, kanang isyo. Opinion ba? That is extrinsic evidence. So, ako ngayon, kibasig na pa'y ato pangyo, ato silang pangyoon po, basi sunod ilang barugi ay yes pastor na, mga tanan yes pastor, basi na lang, doon na sila mabasa di ay ato lang paabuton paabuton lagi nato mga iksunan kay gika sa unang barug hantog garon wa pa ko'y nabasa o nadungong kamo naman mga nagdungong po wala ko nadungong nga nabasa ang iyang tema sa Biblia is okay o standard reference. Okay? So, usala sa mga pamalapitan sa ato mga pinangga ng mga teksonan. Dayon, lugar na punto mga igala teksonan sa itawag na po o pagpagayon sa pagliga o pagsubat, matupang paglaing, kinahanglan ba di ay ng naipapil. Nga ipakita yun nga kamo, membro, o sa padiha, kinahanglan ba din ng naipapil. Now, kung mga mga na naalang ni mo dili kinahanglan ang naipapil, di naman ta magbasa ni kay papel na po yun po na. Di ba? So, kung ingon ka na di ka kinahanglan na naipapil, ano pabatutan na membro ka anong 70 Adventist, yan ano nagparehistro po mo. See? That is argumentum contra factum non valid. Kaya argument which is contrary to the fact, cannot be accepted. So, bakit na? Dili ka kinahanglan ng papel to prove nga membro ka. So man ang ipang namoy mga libro diao, di na papel. Kahoy di na. So doon ay papel, doon ay libro. Nya mo ni atong gamiton kay sumala man sa basa. Di ba? So siguro ang pangutana niya atong abangan o apangan nato ang mga pangutana aning dagsunan. Nya nato pa mga dagsunan sa lugar na punto. Kaya din naagi may mga papel nagsunan, no? Giandaman nato nadaan sila. Kanato din dili man ni pagpataasay sa kanang gitawag to kanang kaalam ato din ipanutaw nato ang kamaturan sumala sa mga mabasa. Mo nato ang magigsunan. Okay. Mato pa din igsuon. Balikan nato tong gitawag og Jesus Christ is 70 Adventist. Hindot na. Pero miangkon po siya nga apil pag niya ng 70 Adventist. Ato pa niya, kasi 70 Adventist ang po eh. Sila po 70 Adventist. Pero naisumpal siya. Aning biya man mo, adili na mo ang apil. Unya, pamutan ako, pinangga na pastor, sa imuhang pag-examine karon. Kinsa man o unsa mahinunggan nganong si Kristo nimbiya. Di ba na ay mapasa na nimbiya? Di ba? Kung imo tan-awon ang New Testament mga kigsunan, nimbiya siya. Unya, ang pagutana ani igsuon katong gihimo ni Jesus sa balaang kasulatan na nagabasa diha nga gipangtuwad niya sa John 2 nasa tuwa diha nasuko siya kay ang templo gihimong baligyanan gihimong negosyo suko si Kristo unya kamo usa ka rehistro
Relax lang ha, kalma lang. Ha? Kalma lang yun. Oh, sa kayo niinuha ka ha? Oh, kagi pangutana na, naapot tayo giandam, to ba? Amen, Pastor Ron. Salamat, Pastor. Oh. So, katong pagkasuko ni Kristo, igsoon, nagipangtuwa niya ang yan doon ay komentaryo sa sasakay na. Kinusa ka na, nga mga, naman si Pastor, yan apod si Brother Loyoy. Kinusa ka na, di nga naman sa suway, nga mga minister na himo na hinoong commercial businessmen. Nga, kinusa ka ng templo na himong merchandise. Negosyo ba? Negosyo. So, ang 70 Adventist, sakto si Kristo, 70 Adventist. Pero, kung mag-topic ta sunod ana, either ikaw o kami, asa si Kristo topic ana. Kamu ba or kami ba? Pero kay dili man may atong katungdanan karon kay na may akan matingal kamatuod sa yahang proposisyon. Pero magpabili ng laba sa tong panunduman, kung kinsa gyud aha gyud na sakop si Kristo, sa iglesia ba o sa korporasyon ba? 1 minute and 30. Okay. So muna, Exxon. Dili na ko na i-define na dili man na ako yung atuang tema. Now, dugang nga punto hinala kagsunan, giputlo na po pag-usab, no? Katong gitawag o lubhurong sa impyerno. So, pag ingon naman si Suwait, nga ang 70 Adventist lubhurong sa impyerno, ingon man si Berlaig nga usa sa yahang nasabtan diha, gawas sunod ba? Ingon siya nga katunan nagpabarko sa kagalingon. Ingon na po siya, apil po nang gawas. Nya, kung atong i-contextualize, na ba nabutan na dito nga apil ang gawas, giburo sa impyerno? Wag yapon ang iyan ang gisulti nga katunan nagpabarko sa kagalingon, mayutiro sa impyerno. Anong ingon magkaka-apil ang gawas? Dugang. Monang malandog yun, pasabasa lang yun. Ya, sunod, para yun ga ilig baro, doon na ito pangutana. Niya, tibayan na natong rules, ipagawa sa tima, o niya, di po sapaw. Kaya ito pa sa rito, dapat doon na igugma. Mabuta na nga, sila, 20 seconds, atong ibunos na lang sila, kasi pasto, katindugo na. Salamat o kay hapon. Mic test. Okay, daghang salamat. Okay, bro. Okay, Mr. Moderator, atong i-clarify nga ang pangutana sumala sa tema ug sayang istorya. Kay basi ba og naay wa sa tema nga yang istorya, iyan na ang problema nga yung istorya. Kinahanglan ta mangutana sa iyang istorya. Kay og ang istorya sa wa sa tema na magkaksiya. Okay. Counter ko. Moderator style, sige. Counter ko. Dapat ang katungdanan ni Pastor mo object dili mo komentaryo sa kawadaan. Dili, wala tayong time. Dili ko, namakat siya. Di ba gamit yung namakat siya? Dili mo na akong giingon dito sa objection. Siya mang mopaabot siya sa kung pangutana. Ang akong komentaryo gi-address nako sa mga moderators. Okay. Okay, sige. Brother Warren. Ready na ba siya sa pangutana? Isa pa. Relax lang. Sige. Brother Warren. Sa atong rules din ang pangutana, ang pagpangayag, dili mo nilay sa tema. So dapat ang imong pangutana ikarga sa tema, pero ang pangutana kasing pangayag, mag-i-address na ko, moderator. Kaya ang rules na to, dapat nasa tema. Kung musugot ang moderator na tumaga na sa buha sa rules, ang akong dawa to basta musugot ang moderator. Ay na pagkutay. Okay, sige. Kasi nagpulbahan ka. Unang pangutana. Objection. Ang sugot. Okay, sa time na? Isa. Dagdag lang. Moderator's time. Moderator's time. Brother Warren. Ang gihangyo diri sa pangutana karon. Mic test. Okay. O stick lang yun batas sa tema o di na siya pwede mangutana sa mga pamahayag sa tema na kita. Hindi na pwede. Okay. Mr. Chairman, objection. Okay. Mr. Moderator, objection. Objection. Kung ilang Ako disulti, yung pangutana, kung isa may pa man. balaod sa debate, Oh, hindi pwede. Oh. Na dia subay sa pamahayag. Okay.
tanan nato ha. Dili ko mo tanaw ko sa gipamahayag, kay wa ko dili nag-note o wa gipamahayag. Asa ha. Kay dili ka maka-note sa wa gipamahayag. Okay. Mr. Moderator, check Tanaw sa dito. nako, tanaw diri ang balaod. Number 1, dili mo so. 11. Dili mo likay. Oh, relax lang mo, Chels. Kay gugma na ka. Relax lang na. Oh, relax lang. Timutimbang mo lang ako. Sige. Punta na. Okay, sige. So sa balaod, sa number sige basahan Brad sa number Okay. 1. Brother, babati Okay, mo pamati. pumunta na. Okay, Ay, atong number five, basahon. number five. Asa, kami na sa moderator's time. Ang atong basahon ng rules sa ikapit. Number five, number five. Sige, sige. Number 5. So, ikapit na. Sa... Oh, ang argumento oh. Okay, atong basahon ng rules. Ato lang, paminal lang sa cross-examine lang allowed ang objection aron malikayan ang unnecessary interruption. So magsugod ang objection sa dihang dunay cross-examination. Okay. Pag cross-examine, Number 5, Mr. Moderator. nagpasabot magsugod na. Alayon pagbasa sa number Okay. 5 nga rules. Five. Rules number 5. Walay atake personal. Okay. Atakihon lang ang argumento. Okay. Mga fallacy nga nahimo Okay. ang estilo sa pagtubag. So, sa ako nga pangutana. takihon ng ilang argumento ganina. Okay, so pwede siya mangutana Okay, sa counter sa counter sa kuha, kaya manamag ka. Okay, counter sa. Sa rules number 1, na diyaw, dili mulikay sa tima. Ikaduha, katong ibasa niya na walay atake personal. Inside comment siya na nakuyawan ko no, that is atake personal. Focus ka sa tima. O kinahanglan, i-implementa ang oro. Objection, Mr. Moderator. Kung iikot hadlok siya, nga nung dili man na ninyo dawato ng rules number 5, wala ko makomentaryo na ako sa rules number 5. Kay ibasa ko na tanan ganina. Kay ang uban mo ni sa ila, nakakita na sa ako sa gihiwam ko dito sa pagadian. Objection siya. Wala pa ako dito. Hilom sa takay, nag-run out ang moderator. Relax lang, relax lang. Dito mo supak sa rules, oh. Sige, o huwag mo subak, basahan number 5, Mr. Chief Moderator. Sige. Kamo nga naghimo sa rules, you please stick the rule. Don't go out from the rules. Number 5. Wait, ang lugay. Ano ko daw? Rule number 5, No side comment. walay atake personal. Correct. Ayos. Atakihon lang ang argumento, Correct. mga fallacy nga nahimo o ang estilo sa pagtubag sa pangutana. So, Mr. Chairman, pwede ko makasulti nimo. Kung dili sila mo dawat sa pag-atake nako silang argumento, buti pa sabot ang ilang argumento, fallacy. Pwede ba sila dawat? Counter. Counter ko ha. Kamalaman siya. Imo nang gipahayag ganiya sa imong Yes. statement. Ipahayag sa number 1. Kung kakabi sa kinsa naman mo tubag. Pwede. Okay, Kung good. iyang gipahayag, Start. you have the right. Correct. Argue. Pangutana. Okay, sige. Imo bang i-confirm ang gisulti si mo kauban nga ang 70 Adventist? Moderator's time. Sa modern step, one by time. O, balik. Wapa. Sa Okay. kagawa na. Okay, sige. Okay na. Okay. Okay, good. Okay, go. Sige, Pastor, okay na. Imo bang i-confirm ang gisulti si mong kauban nga ang 70 Adventist giyud-yud dito sa impierno? I have 1 minute to answer. Yes, I Okay. confirm. Wait lang. Wala mo kung... Yan ang ano mo ito? Wait lang. Yes, ako nang i-confirm. Kay ang tema sumala sa Biblia is OP o standard reference. Nabasa na sa Kanilyo White nga ang 70 Adventist yuro sa impierno. Nato baga pangutan na. Kay si Kristo mabasa naman nako litra por litra. Sumala sa writing ni Mrs. Kanilyo White nga siya membro sa 70 Adventist. Imo ba karong uyunan nga si Ginoong Hesus o si Kristo moadto usab sa impierno? Tubag. Dili na ko na uyunan. Ay, objection! Ay, Mr. tao. Moderator, objection!
kategori. Imo bang dawaton o dili nga si Ginoong Hesus 70 Adventist man moadto usab sa impierno? Yes or no? Okay, si Tubag. Tubag dili ka po uyunan nga si Kristo maadto sa impierno. Di ka po na uyunan kay sa putapulan na sa tubag. Okay. Kristo na po na sa impierno. Ang maadto sa impierno katong nasulat kang Sister White nga 70 Adventist yung diurong sa impierno. Dili si Kristo. Kuman So, ka sa na. Ang inyong giingon 70 Adventist. Kay si Ginoong Hesus 70 Adventist na litra por litra. Imo ba karong uyunan nga si Ginoong Hesus may impierno o dili? Tubag ka na. Tubag, dili lagi kumuuyo nga si Kristo Okay. sa impierno. Oops, I have 1 minute. Relax lang. Dili ngutan na. Relax lang. Relax lang. Don't interrupt. Pakuyawan lang sa mga kukuki. Dili lagi kumuuyo nga si Kristo sa impierno. Ang impierno sumala sa tuang sa itong ibasa niya sa SOP kang Ellen G. White katong 70 Adventist. Ayaw na si Kristo ana. Nato ba nga pangutana? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay. Kay dili man di ay si Jesus Christ may impierno. Kay 70 Adventist man siya. Nasayop ba mo nga ang 70 Adventist mao'y may impierno? Tubag. Yes or no? Kategorical, yes or no? Yes or no? Sa pagsapaw lagi. Ang tubag ba ni? Kategorical, yes or no? Moderator. Ako sa ang iyong sa moderator, kanyang ayang pangutana bungtag. Abong ka? Bungtag ba? Sabi si Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Utruha pangutana. Uspa. Ingon nila nga ang 70 Adventist yuron sa impierno. Ayaw sa kaya ako ni objection, ni follow up ko. May mabasa man kong litra por litra nga si Jesus Christ 70 Adventist sumala kami si Ellen G. White. Ingon siya, why labot? Ako'y follow up. Naabakay mabasa sa writing si Ellen G. White nga ang 70 Adventist members lang karon why labot Jesus Christ nga membro sa 70 Adventist. So daw, munaog ko, hugason ko niya akong barong kung imo mabasa nga kinilang karon nga mga membro nga 70 Adventist maoy may impierno dili si Jesus Christ. Kuniti, maghugas ako. So down. Relax lang. Kapag may tumutubag, maghubog ka na. Saan mo tumutubag ko? Hubog ka na. Relax lang. Relax lang. Okay, tubag. Tubag. Si Kristo dili di na may impierno. Ang mabasa natin, ayaw na lagi. Ang ato mabasa din nga Objection, Mr. Moderator. Objection. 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 Moderator's time. Objection. Sige. Ang ato manggong argumento ganina, Oo. 70 Adventist, wa sa kabantay nga na'y mabasa na ako nga si Jesus Christ. Ayaw sa... Counter objection, moderator time. Mangutana. Objection gani mo komentaryo ko kasi objection man. Valid yan. Ano dito kayo? Okay. Asa pa kumuwali dia diri sa iyo dito sa mausan ko. Kalma lang kasi Sige, objection. Pagpatunog imo ka sa imong kauban imong gi-affirm, gi-confirm nimo na ang 70 Adventist yuron sa impierno. Correct? I-affirm. Asa ka na? Karon nang ayaw komentaryo ko ni. Kanang objection ka wala. Sige. Karon ingon ka nga di lang si Jesus Christ maoy may impierno. Objection. Ayaw sa. Imo nang isulti ayaw sa. Objection. Objection. Sige, gawa ka din sa Moderator's time. Moderator, objection ko sa number 2. Tamo lang moderator, dapat objection hilong sa ka, hilong sa ka, relax lang. Ang ako objection kay miingon ko nung ko nga si Kristo ma-impierno. That is instrument fallacy. Ayaw ipuntahan, ayaw isulti, ang wala akong isulti. Moderator, Okay, so sunod. Ikaw mo iwa kabati kay na teens ka. Hingingon ko nga kinilang ng mga 70 Adventist ng membro mo inyong ingon mayot yun. Si Kristo ingon ka dili may impierno. So ang akong pangutana karon ihubo ko di akong barong kung makabasa ka sa writing ni Ellen G. White nga ang may impierno ang karon lang ng mga membro why lang mo si Jesus Christ nga pagka-membro. Sa ito pa, sigligit na gikan kami sa Ellen G. White. Kaya kung di mo mabasa ako isulti sa inyo nagpangatuod mato ni Ellen G. White mga bakako ni sila. Litra for litra. Tubag, okay. Mabasa ba? So, unsay pangutana dito? Mabasa. Mabasa ba niya? Nga kinilang mga 70 Adventist karon mo may impierno si Jesus Christ nga membro dili. Okay, tubaga. Tubag. Ako na nang itubag, balik-balik. Sumala. Oops! 1 minute lang. Sige. Okay. Ang mabasa din mo ni. Gusto mo kakabasa? Mato pa din of those who boast of their life and yet fail to walk in crisis, but I say unto you. Mr. Objection! Objection! Ang iya pagtubag, wa na ko sa pamasaha. You are not allowed to read.
Your part is to answer my question. Okay. Moderator's time. Moderator ang pangutana, tumagon sa mga Objection, pangutana. Mr. Moderator. Kahit po din ka maumudibate ni sila. Objection, objection. Okay, sige. Kaya ako'y No nag-objection. side comments. Okay, no side comment. No side comment. Sige. Okay, pwede mahangyo lang mi moderate sa mga kani nga mga moderator mahangyo lang mi. Once nga mosulti ang sinisan kinsa ng mga moderator, wala sa untay mosulti nga affirmative o negative side para mababyan ang half side. Okay? Okay. Sige. Ang kasabot na ta. Okay. Okay, padayon ang pangutana sa Pangutana na compliant kay. Okay. Lain nga pangutana. Ingon nimo Ha? si Jesus Christ bibiyak. Di ba mo nagisulti niya? Diin siya bibiyak. Gikan sa Seventh-day Adventist Church, kay Seventh-day Adventist Church members man siya. Miadto sa Seventh-day Adventist Local Conference o dili? Tubag. Adto sa local conference o dili? Tubag. Ang bibiyaan ni Kristo ang korporasyon. Oh, 1 minute. 1 minute. Ano gina? Ang bibiyaan ni Kristo ang korporasyon. Diyan to, 16, gipangtuwad ni Kristo ang naa dito sa templo kinagnegosyo man. O niya kasamuan, dili man ang negosyo, iglesia man eh. Pangutana sunod. Sunod nga pangutana. Klaro yung gisulti nga mibiya si Ginoong Hesus o si Kristo gikan sa Seventh-day Objection. No, akong ginipig ng question. Objection. Moderator's time. Moderator's Objection. time. Ina mo na sunod. Objection. So, sa pangutana. Question ko na. Okay. Kung akong i-repeat yung question, dili na na yung problema. Ako na. Kaya ako Objection nasabtan. sir. Objection sa ako ha. Okay. Yes, direct Okay, Derek. Kay Derek mingon man question. ka nga mibiya gikan si Jesus Christ sa Seventh-day Adventist Corporation. Kung dili di mo mabasa, munaog na sad ko. Kung imo ga dili gini mabasa, ikaw na kay kadaghan na gini ba nga di gyud ka mo kuan. Sige, go. Tubag. Kung mabasa nimo litra por litra ha. Sige. Sa writing sa Joy, munaog ko. Go po sa barong. Pero kung dili ka kakabasa, ikaw po muna. Di ka na ko pabuon. Tubag, tubag. Ito pag 1 minute. Ang pagbiya ni Kristo, dili sa Seventh-day Adventist, sa korporasyon. Korporasyon. Kaya ako nang ibasa, o mismo nang basa po ka, na Christ. Ano pagpagbiya? Ha? Tubag ako niya. Ikaw na mismo misulti nga si Kristo, Seventh-day Adventist. Ang gibiyaan niya, Juan 2, si Kristo dito sa templo, yasuko siya, gipangtuwa niya dito, o niya ang komentaryo ni Susuway, merchandise, hinimo ang negosyo, ang gibiyahan ni Kristo, negosyo. Correct. Nakabilin sa Iglesia. So, Ingon man ka nga si Kristo mabiya sa negosyo. Basahan na sa writing si Lindsay White nga mibiya siya sa negosyo nga si Bidya Bidya. Tubag, Naon na sad ko. tubag, ang imong katungdanan dili pagpanunggo nga basahan. Ang katungdanan nimo pangutana. Kining akong pag- 1 minute. Kasi ana sa Sorry. Ana sa ang imong katungdanan dili pagpanunggo nga basahan. Ang katungdanan nimo pangutana. Gitubag ka nako nga mismo ningon ka nga si Kristo Seventh-day Adventist. O ang pagbiya ni Kristo wala sa Seventh-day Adventist kundi naa sa negosyo. Natubag ang pangutana sa pangutana. Sunod pangutana. Ang sunod nga pangutana, kining akong pangutana nga managdala og kining akong pangutana nga madalagbasa. Di ba ni pangutana? Kung moingon ko, basaha, pangutana gyapon na. May mabasa ka ba nga si Ginoong Hesus mibiya sa korporasyon matud pa nimo nga Seventh-day Adventist. Amen. Tubag, Yes or tubag. no, Mr. Moderator? Okay, categorical. May Objection, mabasa categorical. o dili? Mabasa ba o dili? Tubag, tubag. Ang tubag. Yes, Oh. 1 minute, qualified. Okay? Yes. Pag ingon akong doon may mabasa, yes, kay si Kristo, dyan to, nasuko si Kristo dito sa templo kay gihimong negosyo, merchandise, o niya kay kamo naman muli ha, negosyo man mo, di si Kristo na pabilin sa iglesia nga Seventh-day Adventist, wala sa negosyo. Sunod pangutana. Mr. Moderator ka, challenge! Sige siya ingon ganina pa, mabasa. Sige. May nang tapuson tani. Okay, may challenge. May challenge. Kung iyang mabasa, Mr. Moderator, Chief Moderator, naupo, pinti ko. Kung di niya mabasa, kaya iyong siya mabasa. Puro akong ibasa. Kung mabasa niya, naupo, pinti ko. Kung di niya mabasa, kay tanan akong pangutana, puros lang siya may mabasa, huwag nabasa. So challenge.
Sige. Challenge! Okay, Challenge. Challenge. Unsay challenge kuno? Ang Unsay challenge, kung mabasa niya Mhm. nga si Jesus Christ may biya sa korporasyon kay maoy ang akusasyon munaog ko musinggit kong pirde. Kung di niya mabasa, dilada ko siya pasinggiton, naog siya nga pirde. Para matapos ang debate. Dawaton ba ang challenge? Okay, niya mo dito. Dawaton ako na ubos sa kondisyon. Why ko kondisyon? Oh, relax May lang. objection, Mr. Predator. Relax lang. Dili siya maoy mo. Relax lang. Dili siya maoy mo kondisyon. Kay siya man maoy mo basa, ako ang mungayo og kondisyon. Mao na sa debate. Okay, so Pero dawaton siya man mo. nga siya man mo basa. Tubag. Dawaton ako lagi. Sumaya. Mr. Predator. Asa pa? Okay. Aka sa i-confirm siya. Okay. Dawaton ba nimo, brother Warren, ang iyang challenge? Tubag. Dawaton ako na ubos sa kondisyon. Di ko mahawa sa tima ha. Ang tima ay pulong masabot. So, mabasa ko, yes, mabasa. Pero, Lagan ko sa Objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Pag-sustain niya ganina. Nga mabasa, objection eh. Nga mabasa nga si Ginoong Hesus may biya sa korporasyon, wala to niya dugangi. Nahibaw man siguro maipit na naroon. Wala masabot. Wala masabot. Dili. Okay, counter objection. dapat ko. Moderator's time. Pastor. O, Sige lang, tituhan mati ko. dito. Okay, sige. Mati ko. Mood siya sa moderator. Kung sa iyo ha, hinungga pag-object, ayaw lang pag-side comment sa kong tubag. Ako na tubag. Dito ka sa moderator mo object, ayaw lang pag-komentary sa tubag. Wala ko katubag. Kaya tubag ko. Yes, Ito moderator. bang bitaw sa mga matubag. Yes, moderator. Okay, sige. So, doon ay challenge. Post po na ko. Ang challenge, bali. Basaha pa niyo sa challenge. O niya, ay confirm na to kung dawaton ba sa Di malinaw. basaha. Kunay challenge na rin, no? Kailangan kini nga i-confirm. Mao na yung pangutana. May biya sa korporasyon si Jesus Christ. 3 minutes sila. Okay. Okay. Kasi muna challenge, Brother Warren. Iubang dawaton. Okay. Moderator? Ako. Dali na. Kay gikat pa ng oras. Okay. Sige. Moderator's time pag munang oras. Okay. Sige. Sama. Okay. Moderator? Okay, ang pangutan na iubang dawaton ng challenge. Okay, tubag. Moderator, ako yung gusto mo. Dawaton ako ang challenge. Pero kung base sa tima na ay masabot mo, basa ko sa Biblia o is okay, kunya sakto na ito ang mabasa. Sa sakto mo ganito. Okay, so dawaton niya kung dili mo biya siya sa tima sa iyang tubag nga dili ang mabasa o niya sakton. Okay. Okay, sunod pangutan. Okay na. Okay na eh. Dawat. Sige. Sige. Hindi ka malingaw. Surrender. Okay. Ay, surrender mo ko na kay. Balik na ko ni mo. Okay, surrender mo na. Sunod nga pangutana, matod nimo na ay rehistro nga ikog ang Seventh-day Adventist Church. Showdown. Kung mabasa nimo sa Security Exchange Commission nga ang Seventh-day Adventist Church na rehistro nga may ikog, munaog ko. Kung dili gani ka makabasa, naog ka. Tubag. Lugid ko muna o kinabasa man ko. Kanang muna o kanang walay mabasa. Tubag sa pangutana. Okay. Okay. Ingon ko, litra por litra, gikan sa Security Exchange Commission. Kay maunay rehistrohan. Kung mabasa ni mo sumala ganina, nga naay ikog, kung mabasa ganin mo, nga ang Seventh-day Adventist Church na rehistro sa SIC nga may ikog, naog ko. Pero kung wala, naog ka. Sige lang kitang naogay. Tubag. Kung lay mo naog, huwag mo na. Sa ito ba, wala ka ganun basa na akong baga? Sige, basa. Basa. SIC, SIC. Objection sa kuha. Okay, objection to moderator's time. Ako na lang ibalik-balik sa itong rules ay na buwan limit kaya dili siya buwan tira. Dapat mutahod siya sa rules. Tubas, kumutana. Dili ko muna o doon ako nabasa. Kung inyong nagbasahon ako, basahon ako ang registro. Sige, basa. Seventh-day Adventist Church, ha? Basta gini karon, huwag Dili, ang imong
challenge korporasyon basahon. Oy, dugang eh, Mr. Ano ni ba Ang ingon niya ganina, sige. may ikog ang Seventh-day Adventist Church nga narehistro. Nabatian na nimo, Mr. Monitor? Nabatian nimo. Maunay akong pangayoon karon dito butang-butangan nga ikog. Kaya di ko gusto na ikog. Okay, ito ba? Sige. Mr. Monitor, shoot down. Okay, Kaya ang ginabutang-butang man siya. Nag-ingon siya nga ang Seventh-day Adventist Church na rehistro ko may ikog. Kung pananglitan makabasa siya gikan sa SEC o Security Exchange Commission, ayaw sa ipadayon, nagihanay na taki, kapoy kayo ng sigikuan nga walay nada. Okay, sige. Basa ha. Mabasa ha. Okay, Monitor. Sa dili pa ko mabasa kay pabasahon ko niya. Iglaring pa'y nakudaan, unsay basahon nako ang pulong pagpliko kay dili man termino namo gikan. Inyo ka na gikan Objection, Mr. Monitor. Ang basahon ko rin, Mr. Monitor, mangutan ako sa magkinilan. Klaro ba yung kisulti? Nga iyang basahon nga ang Seventh-day Adventist Church na rehistro sa SIC may ko, klaro dili? Klaro. O, ato ko mabasa. Objection, moderator's time. Objection. Ang iyang kaatbang ako dili sa mga tanas sa audience, that is policy. Dili na palasi. Objection. Ato silang pangutanong na isang palasi. Ang palasi dili tinuod. Manang Moderator's time. Silti ang amo ang check, moderator. Palihog no, just listen for a while. Tungkol kaya, may bati ka murag ni gawas na sa tima, kaya ganihan ko dyan kung hindi kasabutan nga kagulo na. So we have to stick Monitor. Moderator's time. Objection. Moderator.